Nilihok na po, no? Nilihok na po. Nilihok ha, nilihok. Uloy! Day, pobriha po rin dula oy. Day, ano nakaingon man ka? Kaya mong manika, bratohon. Uy, Day, brato na pero mamusil na. Day! Hands up. Nilihok. Yan ang kamot, oh. Ayaw. Day! Day, ano ka pag inana, Day? Hangol makay mo kwarta. Uy, Day, hilom diha. Dagan kay may utang. Ay, naman diri ang silingan sa yaon. Dang. Mong mama na daw ni Apas daw. Kasama. Nilihok na po, no? Nilihok na po. Nilihok ha, nilihok. Uloy! Day, ato silingan nga isa day ang suya o nabilin pa. Kaya, nalapsat ka na, tanawa. Day! Ay, sagod! Wala man! Wala, nilihok ko! Nilihok! Uy! Wala, uy! Duwa na lang yun ta! Perfect! Day, ang si plano. Uy, Day, dapat duha ta makadaog, Day. Day, kabalo man ka nga isa ra dapat madaog diri. So na mamatay sa tuhan duha diri, Day. Nga na yun. Kaya mo na lang maging dula. Uy, Day, kana na lang ka atong patyon. Ay, magpagkakala doon eh. Disqualified ta. Disqualified mo! Day! Ay, ano man eh? Ano man? Bawal bayot dire. Ay, ayaw!